Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Magmaya ang kamingawan ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pag maisog ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug ang mga panghupaw mahanaw sa dayon. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailob kamo mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay aron dili kamo silutan sa Dios, ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumin ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mga pailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Jesus ang pipila sa iyang mga tinun-an, ug nangutana sila kang Jesus, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa kami glain?" Si Jesus mitubag, "Pamauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tawo mahitungod kang Juan, "Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba ang gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini atoa magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayud ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, "Ania ang akong sinugo," nag-ingon ang Dios, "ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo." Hinumdumi kini, wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya.